matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, pizza 4 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, civil registrar mutabang sa mga adunay problema sa ilang birth certificate. Selebrasyon sa National Arts Month gisugdan. LGU, JJJ Property Ventures og UNJ magtukod og housing units sa Tipanoy. Sa kauluhan, Senador De La Rosa nigikumpirmar nga siya ang gihatod nga pasahero paingon sa Baguio ay na hagsa ang helikopter sa Nueva Ecija. Impeachment complaint versus sa Vice President Sara maaksyonan na sa dili pa mag-break ang Kongreso karong simanaha. Malacañang gisiguro nga mamahimong transparent sa paggamit sa 2025 nga budget. Donasyong bugas alang sa mga pamilya sa Batangas nga naigo sa Bagyong Christine nahatod na sa Department of Agriculture. Balita sa gawa sa nasod, Russian Travel Agency maghatag og tour package sa bag-ong tourist zone sa North Korea. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 71 anyos nga pastor sa Vietnam giaresto sa pagsaway. Ini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipasalig ni Attorney Joseph Don Justin Martel ang head sa City Civil Registrar nga anda mutabang ang ilang buhatan ngadto sa mga adunay problema sa ilang birth certificate og niadtong wala pa narehistro. Sa Pebrero 20 ug 21 ning tuiga 2025, anaa ang civil registrar sa Robinsons Mall aron paghatag og mga serbisyo sama sa late registration ngadto sa wala pay birth certificate. Din lakip nining sulbaron ang adunay problema sa ilang birth certificate sama sa sayop nga spelling sa mga pangalan. Mutabang usab ang City Civil Registrar ni atong wala pag panganak sa Iligan o gustong magparehistro o makakuha og birth certificate sa Pebrero 21. Anaa usab ang Philippine Statistics Authority Regional Office nga gatanyag sa ilang serbisyo ni atong gustong mukuha sa ilang Philippine Statistics Authority Certificate. Gisugdan na ang pagsaulog sa National Arts Month pinaagi sa opening kick-off kagahapon, Pebrero 3 sa Anahaw Amphitheater. Ang Arts Month gisaulog matag Pebrero og anaa may nakaandam nga mga aktibidad alang nini. May pasundayag sa ilang talento ang Kapagintaw Cultural Dance Troupe isip pagsugod sa kasaulogan sa National Art Month nga adunay timang ani ng singing, diwa at damdamin. Sumala pa ni Konsehal Michelle Sweet, buok Committee Chairperson sa Culture and Arts, dinhi mapakita ang creativeness sa matag usa nga magamit sa kalambuan. Pipila sa mga aktibidad nga giandam alang sa National Arts Month ang visual arts exhibit, Chok Arts Contest, Cultural Arts Festival Concert o uban pa.
Gapirmahay og Memorandum of Agreement atol sa flag raising ceremony ang mga kadagkuan sa GGG Property Ventures og UNG. Talis kagamanang lokal nga girepresentahan ni Mayor Freddy Siao ang kasabutan mahitungod sa pagtukod og housing unit sa Barangay Tipanoy ning Dakbayan sa Iligan. Sumala pa ni Ray Roque, head sa Housing Resettlement Office, ang kumpanya sa UNJ nga girepresentahan ni Mark og Alex Laya midonar og 11 ka hektarya nga yuta sa sitio Pindugangan, Barangay Tipanoy aron matukuran sa 1,000 ka social housing units. Ang EGG kon GGG Property Ventures usab maoy mutukod sa housing units ug maoy mo develop nini. Tawagon kining Millville Park. Ang LGU maoy mo pahigayon og census sa mga informal settlers sa Barangay Tipanoy. Mopahigayon usab sila og profiling sa screening alang sa mamahimong beneficiary. Ayha nila kini i-endorsar. Himuon nila kini sulod sa 90 ka mga adlaw paghuman sa pagpirma sa MOA. Dugang ni Roque human sa ila ang assessment sa mga informal settlers. Ang sobra nga units itanya kini sa mga pag-ibig members ug sa mga LGU employers kon employees, deputy teachers o Philippine National Police personnel. Gibutyag ni George Richard Siton sa GGG Property Ventures nga ikatulo na kini nila nga housing project sa syudad o gilauman nga daghan pa ang ilang matukod agi og pagsanong sa katuyuan kon katuyuan sa administrasyon ni Mayor Siao nga daghan pang proyekto ang pabalay nga matukod alang sa mga informal settlers ning syudad sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan, gikumpirmar ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga siya ang gihatod nga pasahero paingon sa Baguio City sa wala pa magkahagsa ang helikopter sa Barangay San Miguel, Gimba, Nueva Ecija. Sumala pa kang de la Rosa, very smooth ang nanahimong biyahe sa helikopter paingon sa Baguio ug wala sumala pa siya namatikdan nga bisan unsa mga aberya. Dugang pa sa senador, malinawon usab ang panahon sa gikaingong adlaw. Gawa sa senador sakay usab sa iyang kon ang iyang duha ka security. Niadtong Sabado, Pebrero 1, mihagsa ang R-44 light helicopter nga gikamatay ni Jolia Flore Monzon po 25 anyos. Sumala pa sa investigasyon, pauli na unta sa Maynila si Po dihang mihagsa ang helikopter banda alas 5 sa hapon. Duha ka oras sumala pang naglisod si Po ayha milupad ang chopper gikan sa Binalunan na Pangasinan tungod sa isyu sa makina. Gisiguro ni House Secretary General Reginald Velasco nga maaksyonan na sulod ning simanaha dili pa mag-break ang Kongreso ang impeachment complaint batok sa Vice President Sara Duterte. Gihimo ni Secretary General ang pahayag agig tubag sa pagsaway nga walay paglihok ang mga reklamo sa Kamara. Sa usa ka pagpakighinabi, gisulti ni Velasco nga karong simanahan na ang deadline alang sa naasoy mga impeachment complaint. Sumala pa niya, gihulat pa ang ikaapat nga impeachment complaint nga gipadali ang proseso o target nga madiretso sa Senado. Apan sa pagkakaron, wala pa'y napasaka ang pinakabagong impeachment. Dugang pa ni Velasco nga nahatagan usab og igo nga panahon ang mga magpasaka busa kung wala gayod i-transmit na sa Office of the Secretary General ngadto sa buhatan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang nahaunang tulo ka impeachment complaint karong simanaha. Sa pangutana usab sa batikos nga murag gidribble na lamang ang mga impeachment complaint. Ang tubag ni Velasco, dili siya makamao mo dribble. Gisiguro sa Malacañang mas gipahugtan ang mga kondisyon sa pagpagawa sa pundo karong tuiga. Sumala pa kang Executive Secretary Lucas Bersamin, kini aron masiguro na ang paggugol sa pundo nga nasubay sa mga prioridad sa kagamhanan og aron maprotektahan gikan sa partisan interest.
Gisulti ni Bersamin nga mamahimong transparent ang pagpagawa sa mga pundo, pinasubay sa mga gipatuman nga balaod og sa mga guidelines og hapsay nga pagdumala. Giila sumala pa niya sa kagamhanan nga ang pagpundo sa budget mao ang palas-unon sa mga katawhan busa angayan lamang nga makita ang mga sakripisyo niini sa implementasyon. Subli usab nga gipahibalo ni Bersamin nga direktang giveto ni Presidente Marcos ang pinakadakong kantidad sa appropriation sa kasaysayan, butang nga wala pa'y presidente nga nakahimo nini. Pagkahuman sumala pa niya sa makuting review, gimando nini ang pagbalhin sa bilyones pesos nga pundo sa mga proyekto o programang mapahimuslan sa mga tao. Gihimo ni Bersamin ang pahayag human sa panawagan sa mga kaparian sa mga manimbahay nga balibaran ang gitawag nilang Ayuda Driven 2025 national budget nga sumala pa nila'y nagdala og korupsyon, patronage, politics. Nahatod na sa Department of Agriculture ang donasyong bugas sa mga pamilyang naapektuhan sa Bagyong Christine sa Batangas. Sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. mukabat sa kapin 4,000 ka metriko tonelada sa bugas, equivalent kini sa 1,200,000 ka mga sako ang nahatag sa ahensya ngadto sa mga residente. Ang nasong donasyon ang nagagikan sa South Korea. Sumala pa kang Laurel kini ang ana sa ilalom sa Tier 3 program sa ASEAN Plus 3 Emergency Rice Reserve. May namduman nga lakip ang Pilipinas sa representante sa National Food Authority ASEAN Plus 3 Emergency Rice Reserve Program. Nagkon gipatinaw sa Department of Agriculture nga ang naasong lungsod ang nahilakip sa pinaka naapektuhan sa nasong bagyo nga ang kadaghanan sa mga pamilya mao gayod ang nanginahanglan og ayuda gikan sa gobyerno. Gisiguro usab sa kalihim nga mamahimong andam sila sa tanang oras aron tubagon ang panginahanglan sa mga Pilipino labaw na sa panahon nga adunay kalamidad. O karon sa balita sa gawa sa nasod, usa ka travel agency sa nasod sa Russia ang maghatag og tour package alang sa mga turista nga gusto makaanha sa kalma ang bag-ong tourist zone sa nasod sa North Korea. Kini mao ang Vostok Intour nga nag-anunsyo nga magpahigayon kini og tour package sa bulan sa Hulyo ug Agosto sa tuig 2025. Ang pinakaunang package tour nga mahitabo karong Hulyo 7 hangtod sa 14 gikataho nga mukabat sa $1,400 o 82,000 pesos ang naasoy kalihukan sa Russia ug North Korea pinagi sa Vladivostok ka kalma tour usa ka pamaagi aron makabangon ang North Korea gikan sa nasinatian niini nga international sanctions. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giaresto sa kapulisan ang 71 anyos nga Kristohanon sa nasod sa Vietnam human nga gisaway niini ang communist government sa nasod pinagi sa Facebook post. Sumala pa sa mga opisyales nga nagpromote ang naasing pastor og anti-state propaganda diin mapreso siya hangtod sa 20 ka tuig. Gikataho nga ang naasing pastor nakasinati og harassment gikan sa gobyerno sulod sa 15 na ka tuig diin gisaway nini ang korupsyon Vietnamese government. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon padayon makapektar sa Central Luzon, easterly sa makapektar sa ubang bahin sa nasod. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Metro Manila, Ilocos Region ug ubang bahin sa Central Luzon, Calabarzon ug ubang bahin sa nasod, ilabi na ang Mindanao ang makatagamtam gihapon sa madagomon nga kalangitan, ilabi na sa panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Inubanan sa mga pagulan-ulan kini epekto sa esterles o hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnawon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:24 ug mosahop unya sa alas 5:56 sa sayong takna sa kagabion.
Inyong nabate ang kinatibukang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug mingon maayong buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.